Unsa yun ito ba ma'am na napusasan man ka? Ha? Sa utang ra ma'am. Sa utang ra gid ma'am. Mao ba? Uy, luuya ba nimo? Ngano man na? Dako di kayo kag nautang day ma'am. Nara ko utang sa igsuon ma'am. Ako sa utang sa igsuon ba? Sige na siya paningil. Kabalo siya nga gikan pa ko namatyan. Apag anak gastuhan, sige pag siya paningil. Karon niya akong gidemanda tos barangay. Nya nag-abot jud mo dito ma'am. Ganiha, nag-abot mi dito ganiha kay iya may pa barangay igsuon man ng dami. Igsuon man ng dami. Ano iya pa magkuy pa barangay? Di naman ko ilagi igsuon ako igsuon. Dapat Utang lang, magsabot-sabot lang, kagamay. magsabot-sabot lang jud unta mo ato ma'am kay nya nganong naabot man na ingon ana na kuan gyud dako na jud kayo ang imong utang ato. Gamay ra gud kay ako utang unta. Bila ra man ako utang 5,000. Kamalo biya siya na ko anak. Kamalo biya siya na ko anak. Ako isa ka buong anak laki. O karon. Nya sigihan mo niya singil. Nya may mag-usa ka dako akong sildo nga. Para biya pud kayo ta dress Davao biya kanang regular rate ra biya ta 427. Oh. Di ba- Sige siya chat ko. Di ba sa barangay ma'am husay-husayon naman na siya? Oh, sa barangay. Sa barangay gani sa buha siya sa mga lugar nga ang kapitan bigid ako pag yung igagaw. Dili gyud siya magpariglo ba kana ako igsuon ba. Uy. Dili pariglo. Gusto siya bayaran ng 5,000 kay dugay ra daw kay nako nang utang sa iya. Kay puango din so una ni di na pasaylo ipapreso magid ko niya. Nya unsa may kuan ana ron ma'am na ang inyong pagkuan sa imong igsuon. Di ako no tamam. Igsuon ra man gud ni. Pwede raman no tayo ni siya nga mahangyo siguro unta pero isdido magi siya nga iya kung ipapreso gid. Napreso o nalipay na ka. Karon nalipay na ka napreso ko karon igsuon ta. Karon ganahan kay mo igsuon re na preso. Ha, ganahan ka. Ganahan ka magsudong nako kay imong manghod imong gipapreso. Gumikan na sa 5,000 kung utang duha ka tuig. Di ba nimo patubuhan nakahatag ba ako ana. Nakahatag ba og interest, nakahatag ko og kuan anak tubo ko. Dili man ka makaingon karon lang kay naipit ko kana ko anak na tadis. Dili lang ka kasabot ko agyon. Dili ka Karon ma'am na murag naka kuan siguro turon. Maluis ko ma'am, dili ka maluis ko mo. Ana maabot na siguro na dito ma'am ang kuan mo panawagan. Dili ka maluis ko ma'am. Di siya kabaloy ako ipapriso. Bubikan lang sa kuan nga utang. Utang nga 5,000. Nakahatag punta ako. Tulo na daw katuig daw. Sige ko kuan. Bayad. Nakahatag na bayad. Kuno, pero wala yung, wala marang baliwala. Lagi siya sa kuan. Di siya, wala siya mag-isip ng suon, di ba? Iyang ipalabi ng kwarta. Iyang ibaylo ang kwarta. Gumikan lang sa ako ang utang. Wala mamoy. Basig maluoy ra din na siya madugay ma'am basig kuanon kaniya ugma pohon basig day kuanon kaniya duawon kaniya o mautro iyang hunahuna Pag muduaw to diri ba maningil gihapon to. paita Maningil gihapon to. Kay tulo na katuig iya mga kung ipapriso muduaw ro gihapon to maningil sa ako bayad. paita Ko gali day ko kabayad to ko na priso karon pa nga na priso na ko. lisod jud day na magkita mo ma'am kay kada kita ninyo Maningil. mao ba ma'am Namatyan nga ni gisingil la pud ko kung kano sa abad ako mga swindlo sa Facebook page. ay Wa pa ganit pastilan ko loya kasi jud ito, ni mo naningil ma'am ako. paita pa man ana ma'am ay Pinakasakit sa iyo no. Yan. Sige ma'am, sunod ma'am, kayo basig makadaog kag loto o kunsa ba? Unang harang yun na imong igsuon na bayan. Ma'am, nalawagan na lang. Panawagan na lang ma'am kung para makaabot ni sa iyaha dito. Igsuon maganda no. Igsuon maganda. No. Say panawagan nimo. Ikaw ra may uno tanga ng 5,000 no. Tulo na katuig pero ayaw na po ako ipapreso siguro kay wala. Di ba ko ipapreso unsa kung may ako ipa-eskwela sa kong anak na diya sa nasyonal nag-eskwela wala ko ikagasto na matyan pagita karambag ko imo ba ko ipapreso. Di ba ko i-demanda yo may ako ang ikuan. Grabe naman siya kamura magka-relate sa kuan. Pwede natin na si Tulo ni withdraw ng kuan ha. Isitil na ninyo. Oh, sige. Bibi, Sige nitaw ni Agi, Bibi. Sige na, ikaw na lang dito.
Kapuya ni mo eh. Tanggalan yung pusas. Saan na